usahay bitaw bay sa atong pag-focus o pagpaningkamot og ayo para mulambo diri sa YouTube or sa imong pagpanarbaho. Ako bay sa tinuod lang malimtan na nako usahay akong kaugalingon. Tungod kay content creator lagi ko nuta, sige tag una-una ug unsay sunod na to nga i-upload. Sige una-una sa content, sige tag edit tanan. Gusto ka nga naajud kay ma-upload every single day. Hangtod di ay nga wala na lang ka makahibalo nga ang imong battery drain na kaayo, mihubas na. Kini nga mga clips karon bay kuha ni sa among outing last month pa ni. Sa tinuod lang gaduha-duha gyud ko nga ako ba ning i-upload nga medyo layo-layo man siya sa ko ang ginahimo nga niche karon. Lahi siya nga content para nako mo nang gaduha-duha ko nga i-upload ba nako ni or dili kay basin random content na bulo niya ako. Unya bay kay kini nga lakaw na mo outing. Syempre naagi diri ang mga golden memory nga dapat dili siya ma-delete nako nga mga video clip kay mao lagi dako gini nga part pod sa ako ang self kay family bonding ni siya bay. Iniga banding namo na kompleto mi diri managigsuon. Mo nang sayang ug ma-delete lang nako nga walay kapuslanan. Sa dihang akong na-realize bay nga ang pagka-creator nimo dili lang di ay gyud ug unsa ang imo ang content karon. Dili lang kay YouTube tips, educational tips or paghimo og mga tricks kung unsa man jud ang imo ang content. Na-realize nako nga bahin pud ay ni nga sa imong lawas, sa imong kagalingon nga kinahanglan pug kag dakong pahulay or bisag gamay lang nga pahulay. At least ang imo ang battery nga na-drain maka-charge ug balik. Mao nang kamo sa mga gasugod pa lang or sa mga content creator na nga makakitaan ni nga video. Bye. Ayaw mong kalimot og pahuway. I-relaxad nang inyo ang mga kagalingon ug i-enjoy kauban sa inyong pamilya or sa imong mga barkada. Kana bang tagaan pud nimo reward ang imong kagalingon tungod sa imong mga kahago. Kung katrabaho man ka karon, kapoy kay ka, stress ka sa imong trabaho, tagaig time by imong kaugalingon nga ma-relax ug ma-enjoy bisan sa gamay lang nga panahon. Dili ang burnout ang tubag sa paglampos nimo sa imong mga gitinguha, sa atong mga gitinguha. Kay ang tinuod nga growth sa long term growth diri sa YouTube para nako kay kung nakahibalo ka, kung kanusa ka, mo relax ug mo pahulay. Lingawon nimo ang imong kagalingon kauban sa imong pamilya para inigbalik nimo hustle hard puhon, mas kusgan ka ug okay ug healthy kayo ang imong mental health. Mubalik ka nga mas lig-on, mubalik ta nga mas lig-on. Bye. Ang pagpahulay dili na siya usik sa panahon. Mao kini ang pinakadako nga imong investment para sa atong mental health ug ilabi na sa atong pagka-creativity. Kay para nako kapoy kayo edit, kapoy kayo tanan nga imong gipang trabaho. Moabot gyud ang time nga magulo-gulo ang imong huna-huna bay. Agi na sa kakapoy. Burnout ang resulta. Mo nang ako relax ra ko karon, di kay ko mag-focus akong edit. Usahay edit karon, ugma relax. Inana ra bay. Kay nga tong lawas ray puhunan. Tanawa gani bay. Obserbare ug maka-relax ka dayon sa imong pagbalik sa imong trabaho or pagbalik nimo sa pag-focus sa imong content, dako kayo, wide kayo ang imong imagination. Mugawas gyud ang imong pagka-ikaw, mugawas ang imong pagka-creative. Busa bay kung gibati man nimo, pareha nako gibati na gyud pud kog kakapoy. Gagmay kay kog views pero laban ra gyud yapon. Pero dili ko mahadlok nga mo post or mo pahulay kadjot kay ingon nila matag pahuway nimo na ay bag-ong kusog sa imong pagbalik para sa mas dako pang pagpaningkamot nimo. Paningkamot na kag-ayo, pero ay kalimot gyud ug pag-relax para sa imong pagbalik ug pagpaningkamot utro mas kusog kabay ug lig-on. Imurang gipahunat ang imong kusog ug ang imong mental health para makasurvive ka sa dako nga laban diri sa atong kinabuhi. Mao nang relax sinagmay ug bye. Daghan king salamat sa pag-uban ninyo ug paglantaw ninyo. Aning kadyot lang kayo na ako nga break ug kita-kits ta sunod pa na ako mga upload, mga kaagi nako diri sa YouTube. I-share nako tanan nga kung mahimo dili mo maparihan nako nga nagdugay na wala gyapon inaabot. Takit sa sunod bay, lapdos bulandos gyapon ta padayon sa pagpaningkamot. Paningkamot is out. God bless. Bye.